nga Virgilina nilitak na nga sa kahaponon. Ang imuhang desisyon sa pagsunod ni Kristo, kini nagakalipay sa Dios sa kalangitan uban sa mga anghel. Sa imong pagdawat ni Kristo ingon na personal nga manluluwas pinaagi sa pagpabautismo. Ug uban usab sa Bible study sa mga members natigulang sa iglesia uban sa pagtubala ni Pastor Brian Paimani. Kung sa ikaw minisider sa pagsunod sa Ginoo, ug dili ang imong kaugalingon nga kalipayan, dili ang kagustuhan sa Ginoo may imong bisaan nga imong sundon. Busa niinitag na ako nga ministro sa maayong balita sa Seventh-day Adventist, magabautismo kanimo sa pangalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo.